Kapuso, padayon karong gibantayan ang bagyo nga nahimutang sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nabantayan ang severe tropical storm nga may international name nga Sodel sa gilayong sakapin sa 2,000 kilometers sa sidlakang bahin sa southeastern Luzon. Wala pa kini direktang epekto sa nasod apan posible kining musud sa PAR karong weekend ug mamahimong bagyong Obe. Samtang padayong nagpasulabi karon ang habagat nga ni hinay apan posible gihapong muhatod sa madag-umong panahon nga muhatod sa pag-uwan-uwan sa halapad nga dapit sa Luzon. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang Cebu ug Bohol apan kadyot lang ang pagbundak sa uwan. Dili hinuon mapaabot ang pusog nga pag-uwan sa Eastern ug Central Visayas panahon sa kagabhion. Anaa gihapon ang kahigayunan nga uwanon gihapon ang ubang lugar sa nasod.